Multi-billion peso nga Terminal 3 sa Mactan Cebu International Airport giplanuhang tukuron. Samtang gihulagway nga hapsang operasyon sa Terminal 2 sukad sa pagbukas ni nisod sa unom na kabuan. Anong report? 1.7 milyones ka mga pasayro ang nakaagina sa Terminal 2 sa Mactan Cebu International Airport sukad kini niabli niadtong Hulyo 1. Gihulagway kini nga positibong sinyales sa padayong pagsulbong sa turismo sa mga dapit din mag-agi sa airport ang mga bisita. Gipanglantawan nga mas mudaghan pa ang mga pasayro ilabi na sa peak season sama sa panahon sa bakasyon o sumaabot nga sinulog. An airport is an economic engine of growth. It creates trade, travel opportunities, it creates employment opportunities, and it contributes to the economy. Samtang nagpadayon ang negosasyon karon sa giplanuhang katukuran sa Terminal 3. Target nila nga matagayon kini sa 2030 apan posibleng masayo ug masugda na sa 2027. Posibleng mademolish sab ang Terminal 1 kay ilisan sa Terminal 3 nga pareho og disenyo sa Terminal 2. Ang T3 aduna unyay budget nga 10 bilyones ka pesos. Samtang ipahigayon pa ang sabot-sabot, ipaubos una sa rehab ang Terminal 1 aron hamugaway ang paggawa sulod sa mga pasahero. We have no reason not to advance that. So if we get it and we decide that Terminal 1, there's no point in spending any more money renovating it, then we may as well say we demolish it and build Terminal 3 earlier. So that could be as early as maybe 2027 even.